Hi everyone! I'm here at Suba sa Idalom. Ano tawag na ba yun? Off with my partner in crime, Miss Yola. Hi! O diba? Lang tawag di ang amon nga lugar. Look! Ang ganda diba? What a nice nature. Nami, oh may suba sa dalom. Sa unara ko daga pamaring sang paitan. Wow, may tao tat sa ubos to. Hi people. Kita on na yan sa video. Hindi gid. Hey guys. With my Dito si Rbet, dito si Rbet punta ha. Nami gid yung views in ay, kami din sa kaingin, no? Kaingin. O, diba, tinlong kaingin sang tao sa tapas. Sunset nang? Diin, ay, oo. Nami, tani ko may sunset, wala pa. Kaya nag-ulan. Maulan diri day, nami, diya sa tapas day. Kaya ga-ulan, sa liloya, wala ulan. Gapanggas ang tao di sa uma. O, ada mga kasagingan, no? Diba, kita nyo kasagingan. Tanom na sang tao da. Libre lang da manguha. Ay, Diyos ko, namin gidya sang view yan. Idlaw, nagid ko diya sa tapas ya. Sang una, kabalo pa ko na magpangga sa kaingin. Te, bye-bye na.